The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios o may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Mayong adlaw sa natong mga subscribers, welcome once again to our daily Doctrinal Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Dili ta maglangan sa atong pagbuhaton ng adlaw sa masnandan. Let us use the rebound technique of 1 John 1:9 aron kita mapunan sa Espiritu Santo. Mula man kini ang paagi nga kita dumalahon kita sa control of God, the Holy Spirit, by the time we confess all our sins directly to God the Father. Now, alang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, mong paggamit niya ng imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga imong manluluwas. Busa, di ta maglangan. It's presumed that you are ready. Now, kagahapon atong gisgutan kadtong nagkalahi nga mga magtutuo. Ang magtutuong negatibo, way gana, way panahon, way tinguha nga mutubo, way gugma sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kining maong magtutuo, luwas. Yes, luwas siya. Ini kamatay niya to siya sa langit apan siya ganti. So, a negative believer is a confused person, disorganized, disoriented to the reality of life. He is miserable, unhappy, unsure, unstable. In short, he is a loser believer. Believer siya. Apan pildi. Nabahin sa iyang spiritual ng pagkinabuhi. Okay? Now, it's a matter of choice. Mao man iyang gipili. Kay ang tao produkto man sa iyang desisyon sa kinabuhi. Apan ang usa ka magtutuo nga ana ay doktrina na ipulong sa Dios diha sa iyang kalag. Dili siya disorganized, dili siya disoriented, just the opposite. Siya lig-on ang iyang baluganan. Malipayon, unso pa, organisado iyang kinabuhi. O he is oriented to the reality of life. He has the capacity to handle any circumstance in life. O he is a stable person, rational person, and courageous. Na siya baruganan. He is a winner believer. So, mauna nga, diyan 1 Corinto 3, versikulo 1 nga sa 3, but I, si Pablo nagsulti nini, but I, my brethren, members of the royal family of God, cannot teach you the way I taught the mature believers because you are still baby believers. Karnal. Mga batang masusupa. Manaygingon. Atong gisgutan naman way buot ng mga magtutuo. Now, man ipagdaod sa mga magtutuong mao ni kahimtang. Mao na ilang kahimtang tinuuray. You see? Kini nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos, this is no holds barred. Way lipod-lipod. Kaya, man nga itong gidala nga kamaturan. Kitang tanan, igo man ini. Sakit man makaigo ang kamaturan. So,
Galatia 3:26, ayaw kalimot niya na, you became children of God through faith in Christ. Na, umikan sa imong pagtuo. Pinaagi sa imong pagtuo kang Kristo na ikaw nahimo nga anak sa Dios. Okay? So, balik sa rebound. Ato ni balik kining rebound kay mao man gyud ni ang nag-una nga paagi sa pagsulbad og mga suliran. Aron ikaw magasuod dayon sa plano sa Dios nga nahimulag ka man umikan sa imong pagkuha na kanang paghigamitay sa Dios because of your sinning, patuyang ka na sa pagpakasala, tuwa ka na sa gawas sa kanang protocol plan of God. Karnal ka man. Magpatuyang na yung kanya na mahug ka na sa pagka-revolutionista. Okay? Samot ka na kamay buot. So, what ay mahimo? So, sa diha ngang magtutuo mo rebound, musugid siya mga sala nga Diyos at ubangat sa Diyos nga mahan. He becomes spiritual. Muna yung kaimtang. But when that believer ignores to rebound, he remains carnal. What ay mahimo niya na? Ugato na magisgutan na ang spirituality is the control of the Holy Spirit. But carnality is the control of the old sin nature. You see, we have a choice. Naroon na sa atong pagpili. Now, diyan ni katong prinsipyo, katong gingon nga, imposible sa usa ka magtutuo sa unsa to please God. Sa diha nga siya dumala sa iyang kinahiyang makasasala. It's impossible for him to please God. Now, at the point of salvation, dinhay duha ka mga dagkong mga butang nga nahitabo diha kanimo. Una, permanent. Unsa man yung permanent? Eternal relationship with God. Permanente na na. Di na na matangtang. Di na na mausab. Okay? Ang ikaduha, temporal. Unsa man yung temporal? Fellowship with God. Ang imong pakigambitay uban sa Dios. Kini temporal. Nga naman, tungoy kay sa diyang ikaw makasala, matangtang man na. Mahigawas ka man sa imong pakigambitay sa Dios. Apan anak ka gihapon sa Dios. Ayaw na ginakalimti. You're just like the prodigal son. Nawa mawagtang ang iyang pagkaanak sa iyang amahan. Permanente na lagi itong atong eternal relationship with God. Permanente gani. Di na mo matangtang, di na mo kanang temporal. Ang temporal lagi, ang fellowship with God. Okay? So, excuse me. Timan nga ang Efesios 5, versikulo 8, nagkanayon. For ye were sometimes darkness. Okay? Darkness, katong di ka pa magtutuo. But now are ye light in the Lord. Walk as children of light. Na, eternal, permanent, mao itong imong union with Christ. Katong lingin dito sa itaas. Apan ang lingin dito sa ubos is your fellowship with God. Temporal. Temporary. Now, 1 John 1:3 na kanayon. That which we have seen and heard declare we unto you, that ye also may have fellowship with us. And truly, our fellowship is with the Father and with His Son, Jesus Christ. Na, fellowship. So, ayaw na pagpanagana sa paggamit sa rebound. 1 John 1:9. Unsay gisulti is 1 John 1:9. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. You see? Si Apostol Pablo, by the way,
kanang nagatugan ngadto sa mga taga Korinto nga mga magtutuo nga unta sila kanang mag-espiritual ug magapadayon sila sa pagtuon sa pulong sa Dios aron siya get through them, teach them advanced Bible doctrine. You see, di siya makatudlog advanced Bible doctrine niya ito kanila kay mga babes in Christ pamanlagi sila. You see, nanginahanglan pa sila gatas. So, 1 Corinthians 3:2, I give you milk, not solid food, for you are not yet ready for it. Indeed, you are still not ready. Na, muna pamulong ni Apostol Pablo. Sa versikulo 3, yan ang maong kanang teksto, naghisgot ka nagsarkikoy, nundong ka sa sarkikos, believers ni pero carnal, sarkikoy. Now, nagtuon ta ni ini, kay bahin kini sa plano sa Dios. O kini nga itong ipangisutan, may kalabutan kini sa mga paagi unsaon nato pagka mananaog sa kinabuhi. This is the process that we are studying. We are studying God's plan so we will know how to live the Christian way of life. You see? As we said, sa itong I hope na memorize na nimo na kanang you have learned that by heart that the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Supernatural way of execution, kini itong gibuhat. Di ba nga tinga ang tagagawas? Grabe pa mo eh. Kada adlaw mo magtuong sa po. Huwag ba mo kahutde ka ng inyong gibang hisgutan? Magkatawa ko usahay ba? O di kayo usahay, magkatawag yung ko. Kanang makadungog ko niya na dili mahurot. Bisag tipuon ni mo ni tandang mga butang atong hilisgutan tipuon tibuo kalibutan dili pa ikatandi sa kadaghan. Way kaumanan kini hangtod na dito na si eternidad. Kasabot ka? Now, kita mga magtutuo, we have a choice, natay kapilian. Whether buhotang mahimong mga mananaog na magtutuo or loser believers. It's all a matter of choice. Di man yun na. Na nagtuon na ta, the fact that a person who believes in the Lord Jesus Christ as his Savior has two things that happen to him. Union with Christ, that's number one. Eternally na hangtod sa hangtod. And number two, fellowship with God temporarily. Di ba na temporal na kay matangtang man na lagi sa dihang ikaw makasala. Ug di ni mo na isugid, na mahog ka nagkarnal. Ug di gihapon ka mutagad saon ni mong pag tangtang niya na pinagis rebound unta na mahog na po ka pagka-revolutionista na maunay dangatan. Now these two things, union with Christ or fellowship with Christ, with God, these two things had changed you, believer, automatically at the moment of salvation. Automatic na pagkausab nimo. Karon, a believer who do not know this particular doctrine I'm talking about is balik na buta, confused, disoriented, disorganized person. Bisan tulog siya magtutuo na, luwas na nga tao. Hinumdumi gitong prinsipyo. Once a believer, always a believer. Now, naroon na ni mong mudawat ka ba niya na?
Kaya na may ubang mga pundok nga dili kadawat niya na. Kaya may lagi tawag og usas, one save, always save. Di sila kadawat. Nausahan mo na, ilang man gipili. Now, one of God's provision for every believer is rebound. Pagsangkap ni sa Diyos, grasya ka na. That's grace, recovery. Yung mong paghibalik ngadto sa sa Diyos. 1 Corinthians 3:1, again, Paul said, "My brethren, I cannot speak to you as I speak to mature believers because you are still babes in Christ." Mga bata pa man mong gagmay, spiritually, wa pa man mo'y buot. You are controlled by your old sin nature man. You see? Sa laing pagkasulti, ang babes in Christ are not growing spiritually. Nga naman, tungod kay they have wrong priorities in life. Mga sayop, mga pasiuna. Yeah. Believers should apply Bible doctrine to experience. Dili kay apply experience to doctrine. Ayaw baliha. Okay? We should know how to move towards spiritual maturity. Kinahanglan. Nahibaon ta kung saan na to pag kanang kining advance. Pag at dili kay atras. Mong ni opposite man yung atras. Kanang advance sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Only through, paminaw, only through spiritual momentum. Meaning, ikaw kanang paligon sa imong kusog, spiritual muscles. So, inirang pagiha. By building up spiritual muscles, can you grow up spiritually? Natiman nga ang rebound is one of the basic elements and provisions aron ikaw makakinabuhi nining talagsaong matang sa espirituhanong pagkinabuhi. Timan ang imong puloy-anan ha nga supposed to be your residence is God's protocol plan, otherwise called operational divine dynasty. That is your place of power. Just as the prototype divine dynasty was our Lord's place of power atol sa iyang unang paganhi din sa kalibutan. So, tiwan ikatong napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga sulod. 10 problem-solving devices nga iya sa Diyos gisangkap kanato nga mga magtotoo. Ug ayaw sa kalimti as a review. Kadtong PMA, P, perception, M, metabolization, A, application. Ug kadtong operation, Z, zeta. Okay? Well, the pastor-teacher kanang teaches the congregation or the believers, and then what he is teaching goes to the human spirit of the believers, and then the believers has that knows his doctrine, and if he is positive to it, he metabolizes it. No, it's not he himself to metabolize. It's God, the Holy Spirit. He just believes it and transfer it into epignosis. Labaw pa sa gnosis doctrine. And it goes to the right lobe of the mentality of the soul. Namon na, magamit na kanang galingon ka na sa Espiritu Santo, making it real and lucid, niya nga magtotoo aron iyang magamit sa iyang espirituhanong pagkinabuhi. Now, by the way, bantay ta ingon nga mga magtotoo niining arrogance skills. Kining arrogance skills like self-justification, self-deception, and self-absorption.
kining tulo. Maingon nato nga kini usa sa mga occupational hazard natong mga magtutuo. Now, that's why Paul, kung malikon, Paul could not teach the Corinthian believers tungod kay sila mga karnal. Wa sila'y kanang paggamit sa rebound. So, diha sila'y mga mental attitude sins nga which are converted to strife. So, kini sila mga taga-Korinto nga mga magtutuo. They were walking like mere men, like unbelievers. Now, kaya nga no, because they were controlled by the old sin nature, silang kinabuhi. A believer who is carnal, walks like mere men, unbelievers. Maura gyud. Kung tanaw ni mo siya, obserbahan ni mo na siya, panihar gyud siya, wag yung kalahian sa dili magtutuo. And ang grabe pa nga, kini sila, they will tend to be legalistic and self-righteous. Kanang, mayon sila mga matarong silang kaugalingon, mga legalistic. Now, walking in the Greek word is peripateo. Ang paggawi ba may pasabot niya na? Ang walking din nagpasabot not how he walks, how he talks, how he acts, but what is inside diya sa iyang mental attitude. Diya sa iyang huna-huna. Now, ang phrase nga mere men, nagkahulugan kini, you are controlled by your old sin nature. You are carnal. You are reversionistic. You live like an unbeliever. Well, although the believer is carnal, he has not lost his salvation. Di man na. God still loves that carnal believer like the way He loved him when he was still inside the operational divine atmosphere. Remember always to use the rebound technique, the recovery provision. Ato ni padayon ugma, og we hope to be with you sa atong pagpadayon ini. Og pasalamat sa Dios ni tanan kay grasya raman ni. Amahan namong langit no nagapasalamat kami kanimo ni ining grasya among gipahimuslan pagtuon sa imong pulong inaot nga kini maka dugang sa among napundo na nga mga doktrina dinhi sa among kalagaron maggamit namo sa pagatubang sa bisag unsa mang gumunhap o suliran sa kinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.